Sus, ang lamia. Di apa karang lamia? Lagi na ako. Maluwag na lamia dito. Smile mga tiguan! Smile! Smile sa din. Smile! Smile! Tiguan! Smile! Smile! 1, 2, 3! Smile! Ipakita mga pangag. Be proud! Bebe! Wake! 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 Ano ito kay? Ato yung nga natin kay maot tayo. Parang gigiboy! Be! Wake! Wake! Tiguan na sa tirabi. Halaga na pangag! Pangag mo na! 1, 2, 3! Smile! Mara man yung mga pangag. Okay. Aga ko nabilong bukas bata-bata. Hoy! Ang mga guwapa! Ang mga ka na! Ito ka mga anay. Sige na na. Hawak na. Hawak. Pinapiti. Ano ba nun? Teka, mainit na sa cake. Giwinos na ginawid sa cake. Mainit na ta. Hapon tayo pag abot na mo alas 12 jadas. Sina binakagi. Dato may agis. Dato ra miningon ang ibabaw lang ng Pedro dahil yung tezek mi daris ko siya. Kami yung kung kinsa man nalingon. Aga mo nga kansabo si Ate Alex ug si Aliana. Ang habot ko din dili may magapo ni diri. Oh, dali na gihapon. Pagkaon din ni Muslimisa diha namin naginilakay mi katunglingan sa Ate Aling ate. Mag-inom ta tay. Nay ta nga. Kiraman ka mo sila kwarta. Oh, tanjid kasi sa kay masabot ra siya. Gusto mo naman nila sila dito sa Dali kami nagigda gabi, wami sa basaba. Ay taas. Dali kami nagigda gabi, wala may tingin-tingog. Wala may tingog ay. Kamura jud din. Nandiyan ko nung mama. Nandiyan sa may nasi mong nahon natin, muli kong di. Ay. Ang sa nasi mong nahon na nga. Wala na wala ka. Awa dyan ka magnahon na nga muli ko. Pero gapon ito siya. Dito kas kuwan. Sabi ka ng gapon. Ay John. Pamuniin mo. Sabi ko na gapon. Nagsaksay siya dagamong kuwan ba? Mainit na ta. Nagsaksi siya dagamo ang pa-surprise guys. Karon basta tayo nakaibaw nga naa nami. Dagang ati guys na sa Manila. Tara mamayit na tayo. Mamayit ang lustay. Tara tayo mamayit na tayo. Mainit na. May tawag na sila kay mamayit na kunuta. Alay na doy mamayit na ta doy. Nagsuccess di dagamo ang pa-surprise guys. Karon basta tayo nakaibaw na ami. Tay mo pre. Wala pa hibat. Magampo sa tala pag hilom sa mo. Di man ta magampo di mahilom. Hilom na. Let's pray. Pray ampo sa ta. Napamigay ko nagsigbot-bot. Mana? Manglangitan nga amahan, daghang salamat Lord God sa laing tak na Ginoo nga imong gihatag sa ang amahan nga karon nagsaulog sa iyang ika-76 nga birthday Lord, among pag-ampo nga imo pa sang dugangan og dugang pangkatuigan sa iyang kinabuhi, maadjong panglawas kanunay silang duwas nanay nga tagaan nimo sila healthy, mora dunay among giampo Lord, healthy nga lawas para nila. Og Lord God, salamat Ginoo sa opportunity nga magkatapok na pud mi kay di man ni kanunay mahitabo Lord. Salamat kaadto sa grasya nga imong gihatag sa bawat usa na magkaroon Ginoo nga nakaabot mi dari og sa mga tagalagyo Lord. Salamat sa protection nga imong gihatag nga nakaabot sila karon para mag-uban na mo Lord sa pagsaulog sa birthday ni Patay. Og Lord, hanggi ampo Ginoo kining painit karon nga nasa lamisa nga imong taning panalanginan nga maghatag ni kabaskog sa bawat usa na mo Lord. Og makahatag ni og maadjong panginahon sa tanan og kalinaw sa tibuok pamilya. Kining tanan ang giampo gipasalamatan sa ngalan ni Hesus nga tong Ginoo. Amen. Amen.
Okay, happy birthday. Ang niya magputo. Lamia lagi na. Ano buto, ano buto. Tara lamia. Ang niya Ano kuto. tayo maliit na YouTube lang eh. Mura magputo sa Ay, lamia ka tayo. Marak sa Goldilocks. Ulilak no. Landanan tayo. Parang Katong palitan sa Manila ba? Ano may nanay? excuse me. Because there's something in our sorry. Yes. tayo, katilaw oh. Ay, hatag sa ay. Ano man. Tayo, dawata kining pagmahal na mo sa imong mga anak Ilaw, mo wala. ako. Ano man. Kining cheese nga mo. Masulabi sa mga kuto-kuto. Isimot dito. Ito si mo tatay. Ito si mo tatay, humot na tay. Okay. Yuhat na tayo yan ng kapay. Masabot man ako. Pagyas na na. Ano yung luto din eh? Lami sa. Duwang ni Undoy. Ngani marak sa Goldilocks. Kaya lagi, bisag unsay dyan ito. Asa man kini? Kapoy dadan dyan putahe. Ate. Katilaw. Luto pa ni Ja. Sino ba? Painit ka to. Bunga gidaghan kay. Matingdang puto, makay mahalin ron. Mo na mao na iingon og ganyan na pud. Napay budbud. Nay, kape nimo. Sila ba Ariana. suman na magulin? Ang tagal ba na kung nauna kanina? Tamis na say pinara. Yung kulimi, ang dali putos ini. Di naman yun ako na. Hindi bang puto? Nakurat day katay pag message na. Kaya lagi ko. Nga. Lain na magpagagan. Bot pa sa botlor, bisik si tatay hindi makakita, buta na nagapoy gamit, tignan pagkabuta. Kay bawo mo. Di pag kay bawo mo, si tatay inuod nga makakita, nagkahiusa ta. Sa una di man mo mahuli. Huli mo sa una naman. Pero lamig ka patulap kung dito na. Mga laki bawa may laki. Pero na, di man ito man katudyo ang di sa kaulin sa hindi man jud kaya kay na may sakit. Naman kay sakit. Di man ingin bisa nasa kwarta di gyapon sa kauli basta-basta kay di kaya slawas. Buwas po namin matao, di mo nangani. Pamelawa. Pasalamat ko sa daki mo nangani. Uy, Ginoo ko madyo ganina kay gihuwat pa sa katuig sa kanang minupos. Di alam pa. Oh, salamat ay Sabot, sabot, sabot. Uy, wa salamat. Madyo ganita kay wa pagkahagoy ta nga 14 na bugi mo anak. Ja. Kuwang Ikaw mo pagkasigwa Alas ma. Panganak ni mo ko kita. Tagbuburis, huwag ka kanong naanapod. Grabe. Lagi. Grabe. Pang-kinsi na. Mga minjo ko nagubana pa ko ni mga mukuaniga. Tinuod ka jud agitang Sige, gusto sige. na tatay na daghan. Kunway tagi, kunway tay. Bina pag mga magmo. Kunway tay lima ra gyud mong anak tay. Tama lagi sa may kalima, di man ka. Monica. Yoy. Ay, odel ko. Wow. Halagan si Rita, wala taklor. Wa ito. Wow. Way nga ni arang minawa. Mingaw wa mo. Wa, jud mo katilaw. Gusungan siya. Ha? Wa, lagi mo katilaw bisungon siya. Wa, gusungan siya. Tama na Ate Jidin. Wa arang minawa. Hindi naman. Di tao, di mara anak kita, wa ibaw. Wa na sila. Kaya ngano? Laay magilang kinabuhi ang kining kalaay o kanang kamasulubos kasing-kasing makamubuhi kinabuhi sa tao. Mao jud. Og tao balipadyon mo taas ang kinabuhi. Pag ka ni Monica, may lipagan na ho. Ano na may naigo na rin mo sila buong kasing-kasing. Di ka ko tay. Di pa man ko. Ako kaya natin nga niabot na tatay. Samot. Sana anak ko yan bata. Samot na kabibo. Ala, si Bata sila naman si ba? Tistril. Tay ano tay? So sa niya. Di pagkarang lamia. Kasi may woman yan. Nakita na ko sport Yes, ma, Esther. Forma. Ginuko. Akatini dai, ito murag na amo na ito mga gawatos. Gamaton. Mama na kagawan. October na kay mga anak na pukunay. Mga anak si Julie. Dara ko sinil mga anak na pukunay Julie. Ginuko ang aliwan na sa nagatigatag bahay. Gaja pos forma lagi mag-invento bla-bla. Di di may ngani. Di, mingawa. Na, sa ibasa man sa tatay. Ang number 1 basis si tatay. Grabe ka tatay ka ka maghilak ko suot. Kamukha ko kay mana po ka patukar ko na bumbo. Di, aga kay Tagalog ko. Ako na. Ako di pa dun sa paparami. Mga isang kuli-kuli sa isang Aras guys nga. Wala man tambong mamahaw na. Tawag ko nito si guys nang wahinungdan. Nay, na magani nga na nga. Sugista man sina. Urami, wala diya. Gusto ka mapriso ka. Guys, na aliwaros, narabegi patay sa review. Sila lagi ko ma. Sila kapil. Namay namatay nga ingana. Guys. As guys, tre. Ay, grabe sa tayo. Pero si kapo ko muna, wala ka ba sa kay. Bukbuk kasi na po kami. Ano na ra mo banda. Ay na.
kunjung tanan, mga igsoon. Mga kanan, tanan na ay. Ay, parang manager naman. Itong papakan kay manager na. Manager mo na! Ingkas na bilib. Mo Mo ito kugas yata. Kay birthday si mong sungay. Oh. Birthday. Hi guys, majong buntag ninjong tanan. Karon guys, sumana jud mig manyanita ni tatay nag successful jud ang amo ang gibuhat guys nga mo ang surprise nga manyanita. Unsa karon guys, matumi ni Aisa sa merkado. Kay mamalit ko kanay ice cream kay request ni tatay nga ice cream. Nagdudadas tira ra ba mi guys kay Bibili siya ba? May oras ko rin. kanina pag manyanita na mo na mi ilis-ilis, diretso na. Uli siya maupay mo. Naman raga mo ang pa surprise guys. Nakita mi sang pagumangkan guys dia. Anak sang brother. Anak ni Gabriel. O dali shout out na si mong ex pangitag asa ra tugi sudog sa ako. Ug asa kay butang sa Ginoo. Ha? Para to. Sa Cebu ko. Mabigalin ako. Oh. Na ako Cebu na ninyo. Mugulian ra ko danig na yung okasyon. Matres ako kita. Oh, sige day. Bye-bye day. Ikubag ko si ikubag. Ay ikubag tagot so. Ikubag. Shout out na si mong uyab dali. Shout out na si mong uyab. Ina, set out day ko media. Bye. Tatawag ko sa akong ex nga nagpasakit na ako sa anak. Char. Set out kasi mong ex, so baka balito ko 180. Salamat ma'am. Ayaw, ma'am. Salamat. Salamat Tinjo. Dari sa me. Yan na guys, nakapalit na mag ice cream. Kanira, wala naman sila ilaing ko. Ang request ni tatay. Unsay kandani? Flavor. Kanan kas tatay danis flavor? Only lime dito. Oh, line of flavor. Di ay honey may cookies and cream o Dam? Request ni sa birthday boy. Ni Father buko Dear. salad and ube sa ganahan. O Og double dots. double bowl. Salamat. Magpa-picture me. Diyan dari sa amin mga gwapa. Bye, go pa. Bye-bye. Yeah, guys, kay murag kuwang ra mo tong mga ice cream kay daghan ra ba mi dito sa bahay. Amo ang punan dari. Ato amo ang gitan-aw ganiha. Pero magdaya ko sidlan. Ha? Punan nato balig magamay kay rong nakakauntanan kay bisig makuwang ba. Punan nato marijud. Dari man to no. Ice cream, ma'am. Bonsai kuan ay flavor ay. Yan naman tayo kay cookies and cream. Nana. Tanaw sa bonsai kanang lain na pud na flavor. Pili Wala, ah. lagurot lagi ito pandang. Pili ang tulo ka buok. Ani, Ay kana. ano yun, ipod. Kana apili. Mura. Isa pa ka flavor. Kung ganihan na. Kani, Kana. Oh, sige. rock and roll. Kari guys. Among gidugangan kay jag magkuwang daghan ra pa mi dito sa bahay. Palit na mi guys cream. Among gidugangan og kuan pud ka flavor tulo. Asa ta malit og cake? Nakapalit na sa isa. Cake. Guys, na jud miss bay guys. Nakauli na ang gagamit pinalit na isa nga kuan. Ang ice cream, mura ganun din siya ka flavor 3-in-1. Muarang baka ni freezer. Ah, wala sinurte. Jakari, buko panda, Rocky Road agisa. Ano ka flavor tulo na napadarig kari. Ang kani, double lights. Wala dahil, hindi ka ng ice cream ni Mama Gigi. Anja, 2-in-1 flavor. Buko salad. Wala namin ni siya kay buko salad. Pang 5 ka flavor na. Kari pang 6 ka flavor, ara ring kadako. Kari dia, kari moy arang dako ah. Double dots. Double lots. Money guys, Double ka lots. flavor dya. Salamat sa sponsor dani. Salamat ka dyan sa sponsor dyan ng pang ice cream o pang cake. Narang raday si dya. Pang paslak na isa. Kaya kang paborito. Mo dyan yung paborito dyan. Nasadap mas baji. Love your mama. I love you yan. Kiss mama dyan dyan. Plastic. Lami dyan yung dahag ate kaya na yung daghang manggilihok. Love your lola.
Ang sarap nito, oh, parang ang bango-bango talaga niya. Ito yung lechon manok dito sa Alicia na paborito ko. Ito yung God's feed lechon manok. Kaya naman ako nagtagalog ngayon kasi para maintindihan ng mga anak ng kapatid ko na kamukha ng Cortez. Yung kasi sila mag-usap sa akin kasi hindi ba sila mag-Bisaya kahit yung nanay nila pure na Bisaya. Gawa lang doon na sila lumaki. Gusto ko talaga expression ko yung gawa na. Ganun talaga yun yung maalala ko kay Insi. Akala ko hindi siya Insi. Pero Insi naman pala dito pagdating mo. Ate-ate pa doon sa Manila. Hindi Insi. Akala mo naman hindi Insi. Matanda na pero makikita mo talagang lalabas mo yung beauty ba? Kahit na ano. Wala ba dito yung sa program eh? Kahit ano lang, utangin mo muna. Ano kasi sabi ko ano yung mga... Ay, ito! Ito yung photo guys. Ito yung photo na photo cheese with the... Nasa ikuan na. Nasa ikuan. Kasi yung ibang photo cheese, yung cheese, minimix lang siya. Sa talaga ito, photo cheese with the... Bago naman may Tagalog. Bisaya ito. Hayaan mo sila na mag-isip kung ano yung to. Ano pa ito? At tapos ito ay isang delicacy din dito sa Visayas. Ang tawag ito ay budbud. Budbud ba to? Nang malagkit. Oo. At ito naman tawag ay sarungsong. Ice cream ng mga Bisaya. Ito ko sila ice cream. Ice cream ang kurma lang pero ang loob niyan, gawa pa rin yan sa bigas. Ayan, pansin mo gawa yan eh. Sino nagluto yan? Sino yung nagpasag ng plato dito? Narinig ko. Sabi ko hindi siya na. Tapos yun na yan. Sino gumawa ng adobo? Insi. Si Insi, pero yung manok saan mo ninakaw tiri? Diba sa'yo yung manok? Ano pala sa merkado? Sure ka, hindi mo ninakaw yan. Sigurado ka, baka makakain tayo ng ninakaw. Hindi naman maganda na, ganun lang kainin natin. Tapos siyempre, baka makasakit na tayo. Ito naman guys, ang tawag nito is pizza roll. Lechon manok. Ito, anong nangyari dito, te? Anong klaseng luto to? Ayos, chicken buffalo. Sweet and sour? Bupalo ko no, chicken. Chicken buffalo ko no. Ano mo nasabi, buffalo wings, hindi naman yan kalabaw. Ito sila naman gumawa nito. Ayan, Rodilisa. Ay, kay Mama Rodilisa to, ano ang isda na ito? Kailan mo ito binili? Buti sa isla. Buti matigas pa ang kanyang mga liig at saka kasukasuhan. Kasi minsan kasi ang isda na nabili natin sa merkado, talagang pagtingin mo, parang ay may osteoporosis na, ganun. Lalo yan sa isla. Ito talagang matibay pa ang liig. Ito naman guys, galing sa garden nila sa ali. Talagang Gardening, alit. Anong halong chemical mo yan? anong nilagay niyo? Bakit nagka-hilo ito? Lagyan ng ano? Ay, naku, hindi niyo parang tikman niyo sa akin. Sa bahay naman mo ako, bibili ako ng pipino mo. Patilawin ko kayo. Ay, ano ba? Ano ba? Patikimin. Ayun! Patikimin ko kayo ng ano, gawa ko. Meron ko sarili ganito. Ano ba to? Totoo ba to? Na soft drinks o tubig lang? Para pero yung tignan mo siya, para siyang tubig lang, no? Ano yung totoo? Soft drinks. Soft drinks yan. Yun lang ba? Wala na ba akong ipapakita sa mga... Napay spaghetti dito na wali. Ay, spaghetti pa ko nun, awahi. Ang spaghetti nandito, silipin natin. Si Ate Lilian ay nakarang-araw. Ala si Ate Lilian, Diyos ko! Bakit nandyan yan sa abuhan? Nagkuha na, nagjuto na. Pinahangin na daw. Pinagpasagdan. Pasagdan! Ining tanan na among gipasalamatan o pinag-anisana ko sa Espiritu Santo. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! May God never bless you! May God never bless you! May God never bless you! Happy birthday to you! Happy birthday! Ang kulay blue tayo sa... Birthday to you! Okay, okay. Sabi naman sila, ano na tingin mo? Hinay. Una na magkita, pero sus ni doon, di na. Boom! Alam ka lagi. Lagi pa diri ako, ma'am. Yes, mother. Gis, tatay. O kaning aming lagi, eh. Gis, tatay, dali. Yan, yan. Yeah!
Huwag yapon ning abot. Ayo na mga anak. Mga anak ta guys. Ang plato ni tatay. Plato ni tatay. Ice cream tayo kang kuan. Kuan ko na guys, ang taon na siya. Ang saman nga flavor tay. Ato na na mani kay. Adi kan may mani. Dara tayo di mga ice cream tayo. Tay dara tayo, kuan na tayo kanang buko salad. Ning kaon na sa tayo sa kuan guys, ice cream. Daytron kay naghalap pagkaon. Ice cream mo na isang ganahan mo na ice cream maghang gipalit kay bawo ko nga paborito dili ta tay ice cream. Dagan ng flavor tay. Ako puti, ice cream puti. Napa na to strip. Nganong bawal mag ice cream? Bawal ito ice cream? Dati lang naman tayo. Di naman, pero ayun, nagbagaan ako. Oh. Mabawal pero tino-tino ka. Kaya may wala ko pagkamo. Natuwa na eh. Really yung prami. Pag mabuhay mo, maray mapisto mo, napuka mo. Ganang sud. Di, nagpaglaban na lang kaila. Kaya, sipula may naman din han. Marami na lahat. Kami mamili. Tingad balugdagan ko na bata, buwaw. Kinain mo surprise. Nagkaan ko dari. Di na sila. Wala may iban na ba? Uli ang taga Cebu, parang isaba. Sino natin ang nag-isaba. Dito sa bayan, nag-itong kanta. Istorya, kanta ka na isba. Lingkod ng lalay. Pagkas doon, magbuko sila. Sila raman diha Tumbong sa doon, nanak ko yung muli. Wajas na tayo kaditik nga dihami oy. Ako si Lahi kong. Kaya nagtura ko ningon ng kamunika. Sabihin ako dani ni Ani. Gabi, naghanap ka pinag-practice mo kanta. Dito mas naman rin, kahit kahit komunika. Dani. Dali, nagmihigda lagi naman ng Ani ako na ni. Ito may nag-practice. Mura na ni mga amang. Nag-iinamang na ni. Kurento ko no. Yan ang mag-isabong. Bago mag-inamang. Sabaw yan. Makakabot pa siya. Kung sabo naman sa ate Alit Sosyaliana. Nanay, kung sabo naman. Kung sabot na nay. Nanay, tay. Si nanay mo ikasabi kay kung sabo na naman ng biruan. kuan nga. Surprise ano tumatingaw na. Sulos na nay, og latuson mo nimo, pilapos na naglatus. Ano ba ta dali dingan taga simbahan. Nagantos jud mi ginangungungon. Kuan may namin Speaker ah. Minus 1 raja speaker. Record mo to. Minus Sabi ko, 1. wala, kananay. Baptist na. Gano? Kay may guys. Nakayon tagbaptis at nagmanyanita nimo. Ano sa ipon? Di Manila ang ginaganta. Sabi ka mo, kung mga kanta, ito na po magapon. Nagpractice mi dito ilas ate. Ha? Nagpractice mi pasumangil ramig nagpa-signal pero nagpractice. Para jud nagay sa Tagalog. Nangimon na jud mi dito pre-practice. Bisaya katong Bisaya katong katahong sa Kabuntagon. Kanta siguro kamo man na. Beautiful morning sa Kabuntagon. Oh, beautiful morning. Morning ang English. Nako may plato na. Dali day. Kawin ba? So dito ka buka plato. Kami yung baba ni Uday. Ilmahan ni ay. Oo, na mga bata din. Yo guys, ako dulu din. Ha? Tara guys. Dapat na lang. Hindi tatay kinis. Katong kwarta ang ipanunjog sa bihat, taga-taga, dito sa bihan na. Anong di man mabrihan? Butong birthday, ginabayan na. Go pa din magima. Tuman kan bunda ko uwan. Practice bigay 2 ka oras mo practice sa gabi. Nakinawa ng kajig migluya. Nagkapagaw-pagaw na. Bagaw naman. Wala hinumin na kakanta ko. Napagabot sa akto, nangatulibag-bag pa hinuon. Tungit po nulit sa kay, pag-ilam din sa kanay, mong bisitan taga. Kaya patugtugas sa tong na. Narina kami na ko sila sa kanta. Lang halay. Ay, magkakwana, nagkakwa. Ang katam sa Kabuntagon may Dugay na ba sa puto na kapanita sila mga kukuls? Tapos kaya namin lang. Baik na, bada na kita mo. Nangan, taman-taman. Ang pura, may ilan, ang kayo, sa naman.